13 ka kaso sa UK variant ug South Africa variant sa COVID-19 ang natala sa CARAGA region. Samtang gikonsiderang high-risk areas ang Butuan City ug Bislig City sa Surigao del Sur tungod sa pagsaka sa ihap sa mga kaso sa COVID-19 sa lugar. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Nagtala og 13 ka kaso sa UK ug South Africa variant sa COVID-19 ang CARAGA region. Tulo ka kaso sa UK variant o B117 anaa sa Bislig City sa Surigao del Sur ug Buena Vista ug Cabadbaran City sa Agusan del Norte. Samtang napulo ka kaso sa South Africa variant o B1351 sabang natala kung asa tulo niini taga Butuan City, usa ka taga Cantilan Surigao del Sur ug unom ang taga San Jose sa Dinagat Islands. Samtang giila na sa DOH CARAGA nga high-risk areas ang Butuan City ug Bislig City sa Surigao del Sur. Kini human natala ang taas nga mga kaso sa COVID-19 niadtong milabayng duha ka semana. Misa ka na sa 12,297 ang total COVID-19 cases sa CARAGA region ug 1,807 ang aktibong kaso. Agig suporta sa Davao City LGU ngadto sa mga pribadong ospital sa syudad, halos 50 million pesos ang gitagan ng pondo alang sa pagdawat nila og COVID-19 positive patients karong ana-ana sa critical level ang COVID bed occupancy sa SPMC. 20% sa total available beds ang i-allocate sa private hospitals alang sa COVID-19 patients. Mas misaka ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City nga ana-ana sa 791 ug duna kini 15,557 confirmed cases. Sa Lanao del Norte, sirado ang buhatan sa DILG sa probinsya sugod karong adlaw. Kini human expose ang usa nila ka senior officer sa nagpositibo sa COVID-19 ug gipailawom na sa swab test. Gilayong gidisinfect ang buhatan ug naka-work from home arrangement ang mga empleyado. Samtang sirado sabang Municipal Hall sa Lanao del Norte aron mapugnan ang pagkuyanap sa virus. Anana sa 1,106 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Lanao del Norte ug 150 ang active cases. Sa Lanao del Sur, nagpadayon ang pagpabakuna sa second dose sa Sinovac ug AstraZeneca vaccine sa provincial capital sa Marawi City. Nasa 10,000 katao na ang nabakunahan sa probinsya. Apan buot sa provincial government nga madugangan ang supply sa bakuna sa probinsya kay ana sa 600,000 ang buot nilang mabakunahan aron makabot ang herd immunity. Misa ka na sa 2,106 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Lanao del Sur ug 173 ang active cases. Sa General Santos City, usa ka 9-month-old baby ang pinakabatang nagpositibo sa COVID-19. Kini human natala ang labing taas na usab nga 69 new cases sa syudad. Samtang matud sa Jensen IATF, ana-ana sa critical level ang mga COVID-19 referral hospital sa syudad. Doon na 3,092 confirmed cases ang General Santos City ug 450 ang active cases. Samtang puno-puno na sa COVID-19 patients ang isolation facility sa Mlang, Cotabato Province. Gani 23 ka pasyente na ang anaa dinhi bisan 20 beds lang ang capacity sa lugar. Buot karon sa lokal nga kagamhanan nga magmuntar og temporary isolation area sa matag barangay alang sa mga dunay mild symptoms. Doon na 1,567 COVID-19 cases ang Cotabato Province ug 290 ang active cases. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.